Hey, what's up mga tats? Naa na pod tay pakulo karon or lotoon. Nakatilaw na ba mo bangsi nga gigataan or flying fish? Dara siya oh. Napay pako no. Ing ana jud yang itsura niya kay mulupad man guna siya. Pero sa karon di na siya kalupad kay putla na nato sa pako sama ana. Diretso na nasa sa kaldero karon. Mao nang ato sa nasang limpihuan kay kuha na to hasang, tinae or himbis para lami ba datong kaon, di ba? Ato pong tarongon kay ako be amo kaon ani. Mao na pagkahuman na to dila ato na nang gihugasan. Siyempre ato po na sa patuloon no para mawapod mga dugo-dugo niya kay butangan bi na to gata na para lami pod ang iyahang lasa. Pagkahuman mao na ni ang ato ang ingredients. Wala dito. Oh, pure jud to lubi ha, nakita jud to ninyo. Ako pa nagkuha ato sa ako ang silingan. Muna secret lang nato to, kamuray nakahibalo. Paghuman ato na naihan ay diha. Naatay ahos diha. Siyempre, di po na mawala ang ato ang bombay. Oh, pagkahuman, naatay luya, naatay mga kulikot. Tanan na ingredients kung sa'yo nakita ninyo maura na siya. Kung mapansin ninyo, wala ko nagbutang og tubig ana. Siyempre, kay ginataan man na ang atong gata, naa naman to'y tubig. So, mao na to ang silbi niyang tubig. Mao nang suka na lang akong gibutang diha para fresh kaayo ba. Pagkahuman, itak-ang din sa ato ang gasol. Gasolpot ang aso ba. Siyempre, matik na. O, di ba? Pila ragoy paksiw. Ilondo din atong kulikot di ang halang-halang kunuhay para maging wow siya. Pagkahuman, ang atong bitsin. Kinaulhi biya na ganiha. Siyempre, kay humot-humot naman na, dili na nato dugayon ang gata. Kay maunay pinakadabis na to nga ingredient. Pure jud na ha? O, klaro ha? Aw, matik na. O, tan-awa ninyo kung unsa itsura sa flying fish nga gigataan. O, di ba? Perting lamia, humot-humot nga aslom-aslom nga with tamis-tamis. O, unsa pa tong himuon? Maghab-hab nami. Salamat. Alalay pag share diha.